Hi, this is Polestar. Bisaya. Kay Bisaya man. Ah, Bisaya man ako. Okay. This is for Aries. Kung naman mga pangutan na Aries, kindly type in your question kay um, ako siyang akong tubagon. Okay? I don't know if you can hear me well. Kindly type down pakinetan kung nakadungog pa mo. Right? Mic test. Mic test 1, 2, 3. Mic test 1, 2, 3. Wala may pangutana. Di mo mangutana po. Since itong Aries sa inyo. Nabagoy pangutana. Nabagoy pangutana sa ako. Ba? Diba? Nabagoy pangutana. I hope madungog ko ninyo. Right? I hope madungog ko ninyo. Wala man lagi ako. Kindly type down kung na may mga pangutana. Alright? Naba mo yung mga pangutana? Antag madungog ko ninyo ha? Ikot mo mangutana ba? Okay, this is a free 3-card reading para sa mga Aries. Alright? Walay magpalibre o reading. Type lang ang inyong questions. Okay, kinsa tang gusto magpa 3-card reading, type lang ang inyong questions. Kinsa mo itong ganahan magpa-reading. Paki-type lang palihog inyong questions. Hello? Sa inyo mga Aries? Dili. Basta na ay mo kuan. Gusto magpa-reading sa inyo din ha? Wala po. Tipod mo kuan. Mga tanang. Maulaw. Ay lang mo kaulaw. Pangutana. Let's see your spread. Okay, di kay ko sure kung madungog ko pag-ayo. But I'm really hoping.
wala man ko gagamit og camera na ako karon akong this is only the camera sa akong laptop akong gigamit. So hopefully we'll be able to, you know, you would be able to hear my voice. Sala. Wala pa gusto mangutana, wala gusto magpa-free reading. Sige, maghulat lang ko. Maghulat lang ta kay base na ay gusto magpa-reading. Kahulat sa ko question, wala man siguro gusto magpa. Okay, kung namin gusto pangutana, palihog lang ko type. Sa inyo mga Aries, welcome. Welcome sa inyo din ha. Basta nila ay gusto magpa-tarot reading. It's a 3-card reading. Para sa usa na nga nagtan-aw karon, you have the 4 of Pentacles. Okay, in reverse. Pasabot ani, na kay gusto tabangan na tao, right? Tapos dili ka magduha-duha tabang ani niya. Kung bahin ni sa gugma, mura og nakay sugton nga tao or nakay tao nga ganahan ka nga duolon. Okay? Aries, kung na may mga pangutana, paliw lang pag-type sa diri sa kanang paliw lang pag-type sa inyong question para ako matubag. Okay? Aha. Kung naaman may pangutana, i-type lang ang inyong pangutana. Okay? Welcome Aries. I-type lang ang inyong mga pangutana kung naamoy pangutana. Okay? Kay libre man ni siya. Gahulat ko, wala mo po yung gusto mangutana. Right? Sa kaning tao nga naa karon dili siya mangutana pero ako kang i-draw ko cards sa inyo ha. Kaning usa nga nagtan-aw karon wala mong gusto mahimo so di lang sa ako matulog. Mag-tarot lang sa ako. Okay. Katong sa pinakauna na nagtan-aw na to ang inyong cards. Three. Alright. Last. Ikaw nga nagtan-aw karon.
Kani mo sa katawa nga nagtan-aw or bas mama niya. Dili ka mama basing ga-expect kag anak. Aha, no. Um, this is a motherly love, motherly attention. Alright? Um, ganahan ka mabuntis or basin buntis ka. Okay? Na naay Queen of Cups. Bahin ni siya sa bahin siya sa kababay o sa balay. Okay, sa balay. Alright? Nawala siya. Siguro siya babae. Okay. Bahin niya siya sa panimalay. Okay? Um, sa katong pinakauna nga ta